Tanawan ninyo sa pagloto. Let's go! Ada to ang tubig guys! Ada to tanan. Simple na kayo. Dahon. Ada to. Daghan na gamay kay. Sure na siya. Tara guys, atong crispy pork knuckle. Welcome back to our YouTube channel guys. Happy Father's Day sa tanang mga papa ni diha no nga nananawan eh. Atong lutoon karon guys is crispy pork knuckle. Kani mo ni atong pork knuckles. Then kani ang whole peppercorn og dahon no. Then atong isagol skin on, onion, tulo ka buok, sagulan ako og ginger. O kani optional ra ni guys, nakita na ko sa ref god. Mao ra ni sa atong ipangsagol guys og asin no, daghan asin og tubig. Kita ya, ito ni pangsuod sa atong una nga steps. Ato ni i-pressure cook or 40 minutes siguro. Ada to ang tubig guys. Tuhon lang nga malapas ya. Lapas ang gamay. Ada to tanan. Simple ra kayo. Ang whole peppercorn o dahon. Then mag-add kog asin. Pero sa akong case, namugod ko yung kani season salt, templado na ba? Pwede ra mo magamit og asin ha. Ano to, daghan na gamay kay. Ay mo kabalaka kay daghan ng sabaw. Pressure lang na nato sa medium heat around 40 minutes. Mano yun no, after 35 minutes ato sa ni i-off ang ato ang kayo. Unpressure sa nato ang atong pressure cooker. So guys, atong i-open na. Kay huwag tayo ng pressure. Itong i-check og lata na ba? Sus, kalata na guys. So ato haonon siya no, kay lata na kay siya. Patanawon ta mo unsa kalata. Lata na kayo. Perito na sunod ani. Ato lang ni pa-cool down nun. So ako lang ning kuwaon tanan dire, no? So cool down nun sa ni nato ang bugnaw usa ta mag perito guys ha. So guys, mas madali dai guys kung naamoy oven, pero kung wala, pwede ra gyud ninyo i-air dry siya. Ako lang i-oven kadiyot ha, mga 30 minutes ana. So guys, after total of 30 minutes, okay na ni atong kuan, ato na ning ang tangon sa oven. Careful na tang-tang kay super init. Dry na siya. Wala guys ay. Wala na siya. Dry na siya. Next step is pirito na ata. So guys, mag-start na tag pirito guys. Init na niya itong mantika. No, careful ta dire kay possible gihapon na siya mo pisik. Careful ta dire ha. Ito na ito mga 5 minutes. Butangan dahil na ito guys. Garlic para humot. Ouch! So guys, after 10 minutes guys, pagmon sa nato usa nato tangtangon sa kay possible na simubuto pa ba. I-check. Okay na ni. First fry na to, okay na ni. Kuhaon na to. Careful ta, nagbutang ko kuhan kay sus, sakit ra pa ni paso. Mag-isip pa. Wow! Guys. Nagpilit. Ano siya? So, prito ko na nato tanan guys. Then ngaon ta ni, dami kay ni tanan. Ang sobra. Careful kay mubuto. Nanganak guys Ali guys. Update ni Ali nanganak. So guys, tara ato ang crispy pork knuckle, no? Crispy kay guys. Tinawa ninyo, ha? Carbon load no? Try. Muna ni, naloto na no? Tistingin ninyo guys o buhat sa inyo ha no? Lami ni, pwede ni pulutan. Once again, Happy Father's Day ninyo tanan no? Magmukbang na tanin pohon guys. Tilawan ha. Ang anak ka crispy. Lami kayo sa guys.
Ay! Okay, no? So tara guys, atong crispy pork knuckle once again. So guys, diri lang ta kutob guys no. Daghang salamat sa pagtan-aw ninyo sa atong video. Naot unta nga namoy nakatunan ani og once again happy Father's Day sa tanang mga papa diha out there no. So guys, if you like this video guys, please consider subscribe guys. Natay mga luto diri, mukbang og adventure, travel na apod no. So katong ikaw, wa pa ka naka-subscribe, subscribe, libre ra subscribe. Then i-click ang notification bell para ma-notify kag natay mga bagong video pareha ni guys, no? Share po ninyo para makatabang ka sa uban nga dili kay ba muluto, ano? Sayon ra kay ni lami ang mapapa ni ganahan. Sige, dira ta ko to. Bye for now. God bless.